mga ikantuhan naamo diha namuyo kapit sa kilatan. Hello guys, good afternoon guys. Ipakna ko ipakita ninyo guys kining gitawag nila og kanang dalit. Tulumanon kini namo guys matag tuig kada buwan sa July sa 29. Guys, ari guys kuyugi ko ninyo. Tapatan na akong tunong unsaon pag kuan diri sa handa sa mga pagkaon ba sa mga diwatahan. Okay. Kuanya yan. Puro niya to. Ha? Puro? Brilyo ka? Ay, puro kasi. Nakay, puro lang. Pati. Kay bit ito ko ano. Bukong. Asa to? Ina lang to. Pero? Nay, uling na. Wait, baga na. Baga na. Aga na. Baga, sabi. Baga. Mino. Sila kita. Ako. Nagdapit ako kayo. Na inyong Pinoy anak. Lugulok yun. Lugar sa inyong Pinoy anak. Labi na. Naamo niya. Lumiyo sa kapatpakan sa mga laksak. Ari kami. Didapit mo. Kaya Pinoy. Ila magilit ko. Itong ano. Kadatuin. Lumulong yun. Lugar. Kapit sa kambuno. Ari ka mo. Ang inyong kabataan ng mga tuwindo. Ang mga ito. Lumulong yun. Lugar. Sa inyong pinuyama. Labi na. Naamo diya. Dapit sa kalti. Kanang wamanan. O mga biskit kasal. Sapatos o mga pinggan o mga baso. Ari ka mo, mga ingatuhano na umaputi. Dagsa ang inyong kabataan. Una ko din pagdatit kanina. O una, ikaduhan na kininatin. Pagsampi o ikaduhan na kininatin pagdatit. Lumulog yun. Lugar sa inyong pinoyanan, mga ikantuhanan, naamo diha, namuyo, kapit, sa kilatan. Ari ka mo, naamo diha sa mga langon, paggawat, kapit sa kabrahan, nagdatik, gapon at kanina. Ilabi na, diri, sa tamiya, sa katigwangan. Humanagid ang dalit guys. Kami na sa mga on kay una mo sila pangaon. Kami na sab. May kwan. Dari na mo ay! Kato ganina wala mo timpla karon na ni timpla. Pwede na may ani mo higop. Wag mo timpla ganina. May luwag ang may. Play. Makas on. Max! Okay guys, salamat. Thank you for watching.